Sa dakbayan sa Mandaue, nadakpan ang usa ka gwardiya nga gipasingin lang nagpasalba siyang armas atol gyud sa pagsugat sa bag-ong tuig. Usa ka babae ang naangol gumikan sa hitabo. Ang report ni Nico Serino. Gialarma ang giingong pagpasalba og armas kaganihang tungang gabi sa may barangay Pagsabungan. Nahitabo kini sa gitukod nga condominium sa may Sector 2 kundiin pipila ka mga kabhang sa bala ang na-recover. Matud sa mga residente, atol gyud sa buto-buto sa paghagtok sa bag-ong tuig, wa sila magdahom nga may mahitabong indiscriminate firing sa ilang dapit. Asoy ni Noy Leonides, naglingaw-lingaw ra sila sa iyang pamilya dihang kalit lang nga nasamdan sa dapi-dapi ang iyang umagad nga si Maria Luz Niliama. Operahanan siya karon sa pribadong ospital aron makuha ang naungot nga bala. Kalit siya kabinhod ba sakit kay yang kuan niya. O may nahibong na kay wala man mi kay bagong sa nabay hitabo niya. Yang pag kuan nga ingong paghikap sa kasawang gadugo naman diri. Ingong maigo ka sa bala day. Nadakpan ang sospek sa pagpasalba ang on-duty nga gwardya sa establishmento nga si Percy Caneco. Na-recover ang iyang 38 nga revolver. Nagpabuto siya. May story sa mga witness. Nagtuo ang mga silingan, nakainom ang gwardya kay giingong mipalit kini og ilimnong makahubog sa tindahan sa ugangan sa biktima. Sinito kay mi kay kinabuhi ko na gon. Aron sa kuan lang agency nga doon na kuan. So ingon matong pulis nga ang agency basin og naapoy tulubagon. Wa pa hinon kakuhai sa iyang habig ang gwardya nga dinakpan kay gidala pa kini sa iyang mga arresting officers sa PNP Crime Laboratory. Samtang ang tagduma sa security agency mihimo na sabog investigasyon sa nahitabo. Uban ni Rinante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.